Hati, damgurom na ito di ay. Binuhang tinuod na. Kulbaan ako eh. Laina jud. Laina jud sa damgon ako gabi eh. Kung kasabot ba mo ram kung urumon. Mistrita na ni ba kapila na ni gibalik-balik. Murag na jud something ipasulti si Lulo sa kuha ba. Dili jud na ako ma-point. Mr. Lim? Sa iyo po nang mugtok aning tawhanan ni. Sa kay problema ni. Tuon ko ni be. Hoy, Mr. Lim. Uy, Naunsa mo kang kasayo ba yung namugtok? Puram kag dako kag gidadala nga problema. kuan mong good pops kaning lain kayo kung kuan ba gibati ba kada gabi na lang jud ni ba. Unsa man din gibati di eh? Akong lulusig pa damgo-damgo sa kuha eh. Sige, murag na gusto isulti ba. Naunsa naman ka? Uy nga magtotoo man ka nang damgo-damgo nga. Damgo ganino. Di na tinuod naunsa naman ka totoo man ka na. Dili man sa pagtotoo pa sa sugunsunan namang good. Pito na kagabi ba ingon ani. Murag na gyud something pasulti sa kuha ba. Binuang nang imo uy. Eh, tama day paps. Unsa naman po na? Kaysa kung ang damgo paps di jud mawala ang mapa. Si mapa. Nay ginapakita sa kuha nga mapa ba. Na daw sa ilalom dito sa Kat3. Igibutanganan dito na day ma. Oh, teka may paps. Unsa man na? Basic treasure ni. Pak. Ha, binuang man ang imo uy. Na, basic treasure ni nga padamgon man kog mapa. Kay kato kong lulo day paps. Oh, teka may treasure hunter dito sa una. Basig ipasan niya sa kuha ang katong treasure ba nga wa nila nakitaan ba. Bitaw no? Ipahatag niya itong mapa ba. Ako yung motiwa sa iyang papangita ba. Taw sakto bitaw ka. Saman, sabay ka sa kuha. Sabay ko buing ko jud. 50-50 ta ha. 50-50 ang bahin ba? 50-50. Pwede ra po 50-50 basta kayo sabay juga sa kuha. Uyog lagi ko. Naunsa kay para magdato na ko ba nangarap ya kung dato noon. Una, gusto na ko kaubanon. Pero taysa. Basi madiskasi ta ng lakaw nimo ha kay palpak ba ka perminti ka sabay. Diskase ka ni Paps, dili na ni diskase ni kay katong mga niagi kato ni sabay ka sa kuha kay wala mo to na ko na plano god. Bantay bitaw ka ha. Akong lulo na may nagpadamgo sa ko na may mapa ni. Di ano ni basta-basta kay tinuod man ni. Sige, salig ko ana si mo ha. Salig ko. Sabay ta. Mo sabay gani ko no. Kuyogi ka to kay kuha na akong mapa dito ta. Tara. Kwarta. Paps. Dito to dapitan Paps ba. Kwarta nga ni. Pero ang tanag niya sa dito banda kay ang hipin na ginapakita sa kong lulo ang higaanan niya sa una mo man niya. Inong dumi maayo no. Unsa naman ka? Inong dumi ba? Nya sudlanan sa mapa bay gisulod og green nga taas. Green nga taas. Green nga taas. Nya na ako sa pangitaw na. Pangita diha. Parang ni. Pangita ang tarong diha Mr. Lim. Pero makakwarta na ta ba? Chika na tani. Ay nakabalaka drapa sa pangitaw ni ginato ni ron kwarta lagi ni. Diri ar man gutong ni ko ingon ni lulo god. Uy, ayo ba? Sulod man to og green. Ato something green ba? Puti kamay pa. Ana nimo? Puti kamay. Feel na ko mao na eh. Tay mo dato na juta ni. Dali ka. Para may unod. Ha? Para may unod. Tanaw ang sulod. Ayun sige kapi-kapa. Tarong. Wala. Puti kamay. Puti kamay. Madato na juta ni. Confirm bay. Tanaw na yun. Trawon mi. Ay sakam sinitaw ba? Tarong bahin mo. Uy. Saan na Mr. Lim? Mao ni mapa wa ni sulat. Wala mo na ginisulat. Ay naunsa man din ang style lang nga. Ay, tama day Paps.
ang makabasa man ani Paps. Ipadiwata di ay. Ha? Diwata? Ipadiwata din ni Paps kay aron nga mugawas ang mga sulat diri ah. Pandamay. Kaya nga na man ang mga karaan sa una ipadiwata pa nila. Nya asam ta may tagdiwata ron. Relax lang dira ako ni bahala diraan. Kita lagi tag diwata lagi ron. Tay bitaw ka ha na. Salig-salig na pud ba? Unsa man ka? Oy, gusto mo ka makakwarta? Mao gino kay. Oh, to sa kuha. Sige matuon ako. Tara mag-ilis sa tata kay para hiking man ni style ato ani. Hiking. Para gwapo tag porma ba. Sige. Tara. Tara. Tika may asal mo to si Papli ganina. Kung si paabot tilon sa ning oras ba oh. Si di na mo maabsent tong pagkuan sa diwata ba. Bataan ni klaro kasabot. Nana ko. To kaya pud nimo oy. Kuan mag-ilis, inon maka mag-ilis. Gani pero dugay kay kayo sa mga oras oh. Anong udto man nato pangitaw ng kuan? Jusa. Tama gino para sa alas 12 man good Paps. Kay tinggawas man sa mga diwata na. Diwata? Mo biya na istorya sa mga karaan biya tinggawas man na sa mga engkantadya ug sa mga diwata. Mo nang ngani itong orasa kay para maabsan na to sila. Ataya, sure bull baka jud ka ni mo ha Mr. Lim. Grabe ko jud kay salig sa kuwa ba sa una pa sa man gusto niyo kaya kamuban. Sige. Taka gusto niya tara. Tara. Dapat saktang gusto pa kayo, sakta tutok pa kayo adlaw to ba. Ito naman ni Mr. Lim. Samoy, baka magkagreklamo oy. Layo naman gani. Nabaday time mga treasure hunting nga dool na sa balay. Naon sa ka? Unsa jud step 1 na to? Step 1 ginatuno pangitaon tong diwata aron masulatan ning mapa nato. Ati maasan ang diwataan na uy. Lain po kay makita nato na nga dool sa tong balay no. Siyempre dito gyud na sa mga kalatian. Pero ay kabala ka Paps kay. Tanawa dira murag mao naman siguro na oh. Medyo kalatian naman na dira. Adlok ka pud na dia Mr. Lim eh. Ay pikadlok-kadlok asa man ka? Kwarta, treasure o mahadlok ka? Kwarta ko eh. Oh, dagang ikagreklamo tara. Ato na. Ati. Dagang reklamo ba? Layo na kay Mr. Lim. Wala mag-asa naman ang diwata na yung latino nimo. Ikaw, di ka kapaabot ba? Makita ra lagi nato nan. Awa. Sa. Diyan. Dungog yung tingog. Ako na kanta-kanta. Murag ang milog tingog. Uy. Silipon mo. Puti ka may Paps. Tinuod gid eh. Puti ka may Paps. Puti ka may mutuo na ka sa kuha. Mutuo na ka sa kuha. Liliag balik. Panahon sa kawalop. Tik kamay. Wapahan ni mga Ma'am diwata. guna. Oh, siyempre diwata man na ma'am nasulti-sulti nila gud basta mga diwata daw na bay. Puti og suot, nya walop tas buhok. Mr. Lim. Pwede na uyabo ng diwata. Ang naman siguro yung tawanan ning ang purpose na to masulatan lang ang mapa. Walop ng gayo gud. Walop ba kayo trato sa ato ta. Tara. Okay. Kwarta niya. Diwata pa. Ibo na nito. Kagi Paps. Lan wala man. Wala pa eh. Tiaduka ni diri Mr. Lim eh. Puti ka may legit yun din ni Paps. Muna ang sinyalis Pap nga legit atong gadtuan. Kalatian man ni. Tinuod yun na lagi mga diwata lagi. Lilion doon na to dito daw. Tara. Doon lilion na to bin. Siglang tago ra to diriya. Paps. Wala man. Wala yun ay. Huy. Hoy! Hindi. Tanan ako eh. Unsa man mo diri? Kagi. Di ba, mama na to nakit. Ikaw to nagbaktas-baktas diri ganina? Oh, ako. To Ano man? nagkakanta? Ako nga naman. Nag-atay abay malang diwata to Mr. Lim. Lagi suni. Abi mo. Ni ikaw po may nag-abi pa biya nato diwata to no kay gwapo kay tingog niya. Gwapo kay nagtalikod. Mao gani niya nagunsang na siya diri. Nangunsa mo? Ay kaning namugod may diwata gisundan di ba no? Oh, Unya. nunda na mo. Diri ba ganina nakaputi niya nagkakanta niya. Murag ngani mo tong suot Paps no? Oh, inano. Abi na kog diwata ba? Ha? Sa diwata ninyo oy. Agyango-ango na jud mo. Di ano ikaw man siguro gi. Ang na gud sa may kadiriya. Nangakog pa ko. Ngwag. Yabag. Wag pa ko nga. Nagdisdress. Nga na imong suot. Magbuot dayta ray nga magnani ko magpa ko. Sosyala po yung mga pako eh. Atay na laan pinuon ka na mog diwata giatay. Sa tayo Sa diwata ninyo oy nga naunsa day mo Tara nga. pasita Tara, pero diwata pasita. engkanto man ni dito. Kanto ay buyagan ta na. Yawan ni mga tawhanaan ni mura maging nang mga naong kapre. Pareham
gyapon nato nakita to gina Mr. Lim. Di kay Papsoy murag mas kuan man ni Papsoy mas kuan ba murag mas diwata tanawon. Ano po lang diwata ha? Tara daw to na to daganon na to kay para bisig mawala ba. Tara tara tara.